Kabenak na. Oo, musad lagi mo. Okay, ibilin na. Lagyan na naman. Wala, uy. Sulod ani. Ay, ay. Ato na ta mo ha. Pagpila ganito, kuhaan ganit. Shin, ang kanang gagmay. 40 ang Gagmay. gani. Ang kaning kabalik. Same sila sa harap na. Asa pa ni? Dili nga kuan. Hindi siya hot. Tag 17 eh. 40 rin siya. Hindi siya. Ang kanyang 17. Okay. Pag 40 na. Kaya budget ko. Tangi sa price check ka nun, babe. Kung may price.